Oy, kapila na ka na-reject or napakyas or na-fail sa imuhang kinabuhi? Niabot na ba ka na og 10 or 20? O kana niabot na dili ka na igo rason nga ikaw mawad-an og pag-asa? Kay nanay tao nga nagpatunay na bisan pagkapila ka i-reject is pwede gapon ka mo asinso sa kinabuhi. Kana si Colonel Harlan David Sanders. Kana si Colonel Sanders, siya ang founder sa gitawag nga KFC or kanang gitawag na Kentucky Fried Chicken. Kini si Sanders is naanak ni siya dito sa Henryville sa Indiana, USA. Og naanak atong September 9, 1980. Kani siya tulo ni sila ka magsuon, din siya ang pinaka maguwang. Din yang edad ato sa una, bata pa siya, 5 pa yang edad, is namatay na iyahang papa and iyan pong mama ang nagbuhi sa ilaha. So iyang mama ani is nagtrabaho sa factory sa Dilata na kamatis bitaw. Din ang mabilin sa balay is si Sanders lang. Itong tag-iya or founder sa KFC. So kato siya, gamay pa kayo siya ato, siya tigbantay sa iyang mga manghod. Pagtungtong niya og 7 years old is kabalo na pud siya muluto kay ginatudloan siya sa iyahang mama. Dito nagsugod iyang talent sa pagluto o pagbuhat og mga recipe sa mga pagkaon. Labi na sa gitawag nga fried chicken. Karon sa pagtungtong niya og 12 years old is naminyog utro ang iyahang mama, pero wala gyapon niya siya ni success kay nagbulag gyapon sa iyahang papa. So mao to siya ni separate siya sa iyang parents, sa iyang mama ug niadto sa bukid kay didto magtrabaho. Dito siya nagtrabaho sa animal farm sa bukid. Then pag humagtrabaho is may eskwela pud siya. Then pag humagskwela is mabalik na pud siya dito sa bukid para magtrabaho. Pero wala gyapon siya kahuman og eskwela atong elementary, no, kay tungod sa kabugat siya ang trabaho, no, bata pa siya ato is wala siya nakakaya or nakahuman sa iyang pag-eskwela. Mao to pagtungtong niya og 16 years old, no, ni join siya sa US Army, then gipadala dito siya sa Cuba. So dito siya nahimong army sa Cuba, pero US Army gihapon siya, no, siya dito 1 year siya nagserbisyo sa Cuba, pero wala gihapon siya ni success dito ni undang ra gihapon siya. So wala na tuman or wala na padayon iyang career sa pagkasundalo. After ato ni balik po siya sa Amerika ug nagtrabaho na po dito sa Riles bitaw, Riles sa tren. Og dito niya na ilailang iyang naasawa nga si Josephine King og dito sila nagkaanak pod og 3 ka buok. Pero wala gyapon siya nagdugay dito sa Riles sa tren sa pagtrabaho kay na-eject na pod siya or nihawa siya o wala siya nakapagpadayon. Hinungdan is nipadayon siya eskwela sa pagkaabogado. So nahimo po ni siyang abogado. Pero katong nga time is hayahay kay mga abogado kay wala sila gitawag nga bar exam. Pero kani si Sanders, no, kaning founder sa KFC sa una, is pagyapon ni success sa iyang pagkaabogado, no, tungod kay naipanghitabo nga dito sa korte is nagsumbagay sila sa iyang kliyente. Kana siya gitanggalan siya og karapatan nga mag-practice o ipadayon iyahang career sa pagkaabogado. Humana to wala siya ng abogado is nibalik na pud siya sa pagtrabaho sa Riles. Og niundang ra gihapon siya og ni try og laing trabaho as a life insurance agent, no? So ato nakita kang Mr. Sanders is daghan na ka siya gipang sudlan ng mga trabaho pero dili siya magdugay, siguro siya og balhin. So karon life insurance agent na pud siya pero wala gihapon niya ni napadayon, no? Wala gihapon niya ni gipursu nga career. Mao to na usa ka higayon na gasoline station dito sa Amerika. Ug dito siya namaligya og fried chicken. Kusog ni siya or ni patok. Kitabo ni katong 1939 katong nakapalit na siya og pressure cooker na gigamit niya lutuan sa iyang mga fried chicken. Ug pagka 1940 dito niya na discover ang pinaka perfect na recipe sa fried chicken. Ug mao nagdala sa iya sa pag-asenso. Pero ang tanan wala niya gi-expect, no, kay abi niya nga mo-asenso na jud siya ato nga panahon. Pero naghihapoy panghitabo na ni babag sa iya. Katong iyang first nga restaurant nga gitukod is wag gyapon nagpadayon. So iyang gibuhat ato wala man siya restaurant, iyang gibaligya is moadto siya sa mga lain-lain nga restaurant sa Amerika. Iyang suruyon kay iyang i-offer iyang recipe or secret recipe sa pagluto sa fried chicken. Pero kahibawa mo, tanan or kasagaran sa mga restaurant na iyang giduulan is gi-reject siya, no? Niabot og 1009 kahigayon siya nga gi-reject sa iyang pag-offer sa iyang recipe sa fried chicken. So kay mong naon, grabe ang kaagi ani ni Sanders, no, ni Colonel Sanders. Di basta-basta ang rejection, ang failure na iyang nagian. Laliman ka ni abot sa 1009 ibalibaran siya sa mga restaurant. Pero wala gihapon siya ni undang. Nagpadayon gihapon siya hantod na usa ka kliyente or customer na nisalig sa iya, nikuha sa iya ug nisalig sa iya para siya magluto sa mga fried chicken didto gamit iyang secret or special na recipe sa pagluto sa fried chicken. Dito na jud nagsugod ang success ni Colonel Sanders. Pero kadto nahitabo iyang edad 65 years old na, no? Kung imong nahunaon dako na kang edad niabot na siya sa 60 kapin, 65 years old adisir niya nakuha ang success sa iyang kinabuhi. Sugod ato is nilambo na jud ang gitawag na KFC. Okay? Manang karon natay makita nga KFC tungod kang Colonel Sanders nga wala ni undang nagpadayon jud
hantod sa pila ka panahon para lang makabot iyahang mga pangandoy. O karon sa tibuok kalibutan niabot na og 600 kape na mga tindahan or branch sa KFC, no? Apil po diri sa Pilipinas. So ang lesson natong makuha kang Colonel Sanders ang tag-iya sa KFC is dili basihan ng edad na makaingon ta nga mo success ba ka or dili. Kay siya gani niabot og 65 years old at rin niya nakuha ang success sa iyahang kinabuhi, no? Age doesn't matter. It's not too late to fulfill or to achieve your dream and to start over again. Unta na mo yung nakuha karon nga lesson sa tong vlog, no? Ug gani ma-apply sa inyong kinabuhi sa pagpadayon sa unahan. Sige dahil ang tataman og salamat kay sa pagtan-aw ug hantod sa sunod. Bye. Follow for more.